Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 9 sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa dedikasyon sa Basilica of St. John Lateran didto sa Roma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 2, versikulo 13 ngadto sa 22. Niadtong higayuna, hapit na ang kasaulugan sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa hawanan sa templo, nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang tig-ilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga pisi ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Giyabu usab niya ang mga sinsilyo sa mga tig-ilis og kwarta ug gilintuwad ang ilang mga lamisa ug iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. Dad-a kini sa gawas, ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagpamatuod nga may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kining templo ha? Gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig? Unya, tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw? Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus, mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.